Mga 588 ngadto sa 570 BC sa bag-ong kalibutan. Sa hapit na matapos ang iyang kinabuhi, gipanalanginan ni propeta Lehi ang iyang mga anak ug mipasabot sa plano sa Dios sa kalipay. Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nahisulat diha sa Ang Basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Jesukristo. Unsay gibuhat nimo? Joseph, gisugo ko sa Ginoo sa paghimo og mga palid nga oro para ikatudlo sa atong katauhan. Nephi, Jacob, tanan, dali mo. Makigsulti ka ninyong inyong amahan. Nakakita kog panan-awon. Diin akong nasayran nga nalaglag ang Jerusalem. Kung nagpabilin pata sa Jerusalem, kita sabunta nga matay. Bisan sa atong kasakit. Atong naangkon ang yutang saad. Yuta nga pinili labaw sa ubang yuta. Busa, kini nga yuta gipahinungod nga to kaniya kinsa pagadad-on sa Ginoo. Ug kon magtuman sila sa iyang mga sugo, panalanginan sila ibabaw ni ini nga yuta. Tanawa, kung ang panahon moabot nga sila magkunhod tungod sa kawalay pagtuo, human sila makadawat sa mahinungdanong panalangin gikan sa kamot sa Ginoo. Kung ang adlaw moabot nga sila mosalikway sa usa nga balaan sa Israel, ang tinuod nga Mesiyas, ilang manunubos ug ilang Dios, tanawa ang paghukom kaniya nga makiangayon, ipahamtang kanila. Si Papa wa masayod sa iyang gipanulti. Pagmata ug bangon gikan sa abog, patalinghugi ang mga pulong sa nagkurog nga ginikanan. Ang akong kasing-kasing na bugatan sa kasubo, kaya ko nahadlok basing tungod sa katika sa inyong kasing-kasing. Ang Ginoo nga inyong Dios mo pakita sa kahingpitan sa iyang kasuko nga nahaka ninyo, nga kamo ipahimulag ug laglagon sa kahangturan. Ayaw na kamo pagsukol batok sa inyong igsuon. Kansang panglantaw mahimayaon. Kinsa mao ang himan sa mga kamot sa Dios sa pagdala ka nato sa yutang saan. Kung dili patungod kaniya, kita nangamatay unta sa gutom dito sa kamingawan. Bisan pa ka mo nagtinguha sa paghuno sa iyang kinabuhi. Oo, ug siya nag-anto sila bihang kasubo tungod kaninyo. Apan kung kamo dili mo patalinghog kaniya, ako mubawi sa akong unang panalangin. Ug kini ipahimutang diha kaniya. Karon, Jacob, Pa? sultihan ko ikaw. Ikaw ang akong kamagulangang anak sa akong kalistanan dito sa kamingawan. Ikaw nasayod sa pagkagamhanan sa Dios, ug siya nagpahinungod sa imong mga kasakit, alang sa imong kaayuhan. Busa ako nasayod nga ikaw natubos na, tungod sa pagkamatarong sa imong manunubos. Ug ikaw nakakita diha sa imong kabatan-on sa iyang himaya. Kaya ang Espiritu managsama, kagahapon, karon, ug sa kahangturan. Ug ang agianan giandam gikan sa pagkapukan sa tao. Ug ang kaluwasan walay bayad.
Ang mga tao gitudloan sa igo, nga sila masayod sa maayo gikan sa dautan. Sa temporal nga balaod sila ipahimulag. Sa espirituhanong balaod sila malaglag gikan ni ana nga maayo, ug sila mahimong uyamot sa kahangturan. Busa, ang katubsanan moabot pinaagi sa atong balaan nga Mesiyas. Siya puno sa grasya ug kamatuoran. Siya mihalad sa iyang kaugalingon nga sakripisyo alang sa sala, sa pagtuman sa katuyoan sa balaod. Sa may masalubong kasing-kasing, ug mahinulsulong espiritu, pagka mahinungdanon, nga kining mga butanga masayran sa mga lumulupyo sa yuta. Jacob, walay tawong makapuyo nga buhi at tubangan sa Dios. Gawas pinaagi sa maayong buhat, kalooy, ug grasya sa balaang Mesiyas. Kinsa mitugya sa iyang kinabuhi sumala sa unod, ug gikuha pag-usab, pinaagi sa gahom sa espiritu, nga siya makapahinabo sa pagkabanhaw sa mga patay, nga mao ang unang mabanhaw. Kay giginahanglan gayon, nga adunay katugbang sa tanang butang. Apan pa. Ngano? Kay kun wala kini, ang pagkamatarong, dili gayod mapahinabo. Ni ang pagkadautan, ni ang pagkabalaan, ni ang pagkauyamot, ni ang pagkamaayo, ni ang pagkangilad. Ang Ginoong Diyos mihatag sa tao, nga siya mulihok alang sa iyang kaugalingon. Sumala sa akong gibasa. Usa ka anghel sa Dios na hulog gikan sa langit. Busa siya nahimo nga usa kayawa. Nagtinguha ni ana nga dautan sa atubangan sa Dios, ug tungod sa iyang pagkahulog gikan sa langit. Ug nahimong uyamot sa kahangturan. Siya usab nagtinguha sa kauyamot sa tanang katawhan. Busa siya miingon kang Eva, kaon sa gidili nga bunga, og dili ka mamatay. Apan mahimo kang sama sa Dios, masayod sa maayo, ug sa dautan. Ug human si Adan ug si Eva nakakaon sa gidili nga bunga, sila gihingilan gikan sa tanaman sa Eden, aron sa pag-ugmad sa yuta, ug sila nanganak. Sultihi sila nga nung gikinahanglan kini. Kung si Adan wala pa makalapas, siya dili unta mapukan. Apan siya magpabilin unta sa tanaman sa Eden. Sila dili unta makapanganak. Sila unta magpabilin sa kahimtang nga walay sala, walay kalipay, walay gihimong maayo, kay sila wala magkaila og sala. Si Adan napukan, aron ang tao mahimo, ug ang tao naingon, nga sila malipay, ug ang Mesiyas muanhi sa kahingpitan sa panahon, aron siya motubos sa katawhan gikan sa pagkapukan. Busa ang mga tao gawas nun sumala sa unod, ug sila gawas nun sa pagpili sa kalingkawasan, ug kinabuhing dayon, pinaagi sa halangdong tigpataliwala o pagpili sa pagkabihag ug sa kamatayon. Sumala sa pagkabihag ug sa gahom sa yawa. Akong mga anak, ako manghinaot nga kamo, musalig sa halangdong tigpataliwala ug magmatinud-anon sa iyang mga pulong ug mupili sa kinabuhing dayon. Sumala sa kabubuton sa iyang balaang espiritu. Joseph karon, mamulong ako kanimo, Joseph, akong kamanghuran. Ikaw ang bunga sa akong mga kaliwat. Ug ako,
kaliwat ni Jose, kinsa gidala nga bihag didto sa Ehipto. Nga makahubad sa mga damgo ni Paraon. Oh, ug parehas mo og ngalan. Si Jose sa tinuod nag-ingon, og miingon ang Ginoo kanako. Usa ka pinili nga manalagna ako mopasanay gikan sa bunga sa imong mga kaliwat, ug siya mahimong bantugan. Sama kang Moises. Ako muhatag og gahom sa pagdala sa akong pulong ngadto sa binhi sa imong mga batang. Ug nanagna si Jose nag-ingon, ang iyang ngalan pagatawgon sama kanako, ug kini sama sa ngalan sa iyang amahan. Ug pinaagi sa gahom sa Ginoo, modala sa ako mga katawhan ngadto sa kaluwasan. Leman, Lemuel, gusto kong makigsulti sa inyong mga anak. Akong mga anak, ako dili makabiya. Niini nga kinabuhi, nga dili magbiling kaninyo og panalangin. Ako nasayad nga kun kamo na matuto sa angay ninyong subayon. Kamo dili mo biya gikan niini. Busa tungod sa akong panalangin, ang Ginoong Dios dili makatugot nga kamo malaglag. Busa, siya magmaluloyon kaninyo ug sa inyong mga binhi sa kahangturan. Kamo dili sa hingpit malaglag. Apan sa katapusan, ang inyong mga binhi panalanginan.